Karong buntaga mga kapuso sa Spotlight, pangumustahon ta ang sitwasyon sa probinsya sa Southern Leyte. Kumusta na ang ilang mga kaso sa COVID-19 ug dunay rekomendasyon ug dunay na ipatuman nga pagpasaka sa ilang quarantine classification sa lalawigan. Pangayo ang tagkatin-awan karong buntaga, Gobernador sa Southern Leyte, Governor Damian Mercado. Good morning, Gov. Welcome sa programa. Kumusta ka karong buntaga, Gov? Good morning, Nico Sereno. To all the viewer of GMA Region TV Live. Maayo man, Nico. Daghang salamat, Gov, sa pag-uban kanamo karong buntaga ning pagsud sa buwan sa Hunyo, Gov. Doon ako mo'y rekomendasyon nga patasan ang inyong quarantine classification diha sa Southern Leyte, Gov. Can you give us more info about this? We have a meeting with Provincial Agency Task Force, nag-recommend, and then doon ay mga changes among executive order nga kinahanglan na gyud og magkuha na og PCR sa test result sa PCR laboratory test result nga at least negative yun sila. Ang requirement na to is like this: RT-PCR negative result, and then valid government ID or private ID, an endorsement from the barangay, and also the acceptance from the municipal mayors. Gov, susugod karon nga buwan naman sa Hunyo, GCQ na mo diha sa probinsya. Yes, GCQ na mi sa probinsya. Kaya mo gudang nakita nga pagluag na mo ning daghan, which is worried kami na kuan gid ko, na worried ko because ning spike ang positive sa ato. For how long man ni atong GCQ nga classification, Gov, magpabilin? Until this month, until the month of June. Gov, kumusta rin ang inyong vaccination rollout? Mayo kay imo nang gipangutana na mo. Ang among vaccination rollout dire medyo hinay. Because ang amo sa location, gamay raman ko gi-allocate na mo diri sa Southern Leyte. That's why akong gi-call ang attention sa among doktor, Dr. Natibag. Dok, siguro gamay ang gi-allocate na to tungod kay hinay ang atong rollout sa vaccination. That's why sa among meeting the other day PIETF, akong gitawag ang atensyon sa atulan paspasan. Nya ako gitawag ang atong mga doctors kinahanglan magpaspas gyud ta ani. And then ang atong provincial commander sa PNP akong gitawag yun nga kinahanglan mo instruction siya sa atong mga COP nga muadto sa mga barangay mo kampanya nga kinahanglan magpa-vaccine. And then tingali mga next month natili medyo changes nga ma-pass ng atong rollout sa pag-vaccination. And then, with that, magkahangyo na po may sa DOH, additionalan ang atong pero wait, gamay kayo. Una nga mohangyo may additionalan kay aron magka-vaccine may kay the only way nga magka-protekta sa atong mga kaigsuonan ini karong pandemya, pa-vaccine kita. Ang vaccine among na-receive sa dire, AstraZeneca o Sinovac. Gov, alright. In line with this, Gov, doon na may mga bagong mga kamanduan diha kung isip panapuspod sa atong interview rong buntaga, Gov, kung doon na kay panawagan o mensahe nga buot ipaabot sa inyong mga kaigsuonan diha sa Southern Leyte o diri sa Kabisayan, Gov, unsay gusto nimong ipaambit karong buntaga, Governor Mercado? Maingon gud ko ninyo na ug mahimo dinha na lang una mo diha, ayaw lang una mo kapauli kay medyo maurid ni diri ba, pero ug mauli mo ug gusto mo gyud mo pauli di masad may mo ingok ayaw kay gusto mo gyud mo uli lagi sa atong aynon ta lugar. Ingon ko ninyo nga kinahanglan nga naa gyud mo mga dokumento bis ato karong protocol, bag-o nga protocol, dokumento nga naagud mo sa laiba or swab specimen sa RT-PCR
na negative result. Og with that, magpasalamat mig dako sa imong pag-uban kanamo karong butaga paghatag og updates gikan kaninyo diha sa Southern Leyte. Mga kapuso, ang amahan sa probinsya sa Southern Leyte, Governor Damian Mercado. Daghan kayong salamat, Gov. Salamat, Nico. Salamat sa JMC Regional TV. Salamat, Gov.